Good news sa mga lokal nga turista nga buot mag-island hopping sa Lapu-Lapu City. Gikan sa 100 pesos na environmental fee, hayan himoon na lang kini nga tag 20 pesos. Apan, pabilin gihapong anaa sa 100 pesos ang environmental fee sa mga langyaw'ng turista. Si Juan Mirundina sa report. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon, chair sa Committee on Finance and Appropriations, nga sa tigom nila uban ni Mayor Junard Ahongchan ug sa mga boat operators niadtong Mayo 20 nasabutan nga paus-usan ang 100 pesos nga environmental fee sa mga local tourist ngadto na sa tag 20 pesos. Matod ni Quezon, daghan sa mga boat operators ang mihangyo kaniya nga paubsan ang environmental fee kay sagad sa mga lokal nga turista nga buot mag-island hopping. Mubalhin na lang didto sa lungsod sa Cordova kay tag 10 pesos lang ang gipatumang environmental fee sa naasoing lungsod. Hinoon gipasabot ni Quezon nga gikinahanglan unang i-amend ang Environmental Fee Ordinance una kini hingpit nga mapatuman. Apan iyang gipahibaw nga lakip kini sa ilang tukion sa ilang sesyon karong Hunyo 11. Klaro na gyud siya at actually klaro na gyud siya pero ang ato lang kinahanglan magyud nato i-amend gyud ang ordinance. As soon as possible kay gusto man ni Mayor lagi nga kuan na dayon ma-implement na dayon. As soon as possible so mahuman na mi og kuan maybe Wednesday ana ato na dayong ipasar ang amendment. Butang nga gikalipay usab sa mga island hopping operators sama ni Mark Ramirez. Usually man good ang mga turista narara sa Cordova because dako ra jud kaayo to ang 100 pesos nga environmental fee. Kanang 20 is actually that's a win-win situation between the local tourists and sa mga operators kay pwede na ma-visit like ang area sa Lapu-Lapu nga tag 100 ang environmental fee. Gidugang hinuon ni Quezon nga base sa nasabutan uban sa mayor kadto lang mga island hopping operators nga mulupyo gayud sa Lapu-Lapu City ang hatagan sa 80% nga diskwento sa environmental fee sa mga guest niini nga mga local tourist. Samtang magpabilin sa 100 pesos ang environmental fee alang sa mga foreign tourist. Katong tanang locals nga who would like to go for an island hopping here in Lapu-Lapu, pilian ninyo ang mga upunganon nga mga pamput operators kay kana sila mo imuhatag og 20 pesos nga environmental fee imuhatag murag na i-discount nga 80% ano okay 20 naman lang. Sukad gipatuman sa dakbayan ang 100 pesos nga environmental fee mapalokal man o langyaw'ng turista ni adtong Mayo 1, 2024 anaa na sa 22,148,524 pesos ang nakolektang environmental fee o gibutang nila kini sa trust fund. Aminado si Quezon nga wala pa magamit ang nakolektang environmental fee kay wala pa'y mga dagkong proyekto nga gamitan niini. But there is already a plan nga kana siyang katong giingon sa Maribago nagsubmit na gali si barangay Kapitan Russell ana og resolution coming from their barangay to the city council nya amo lang gibalik sa Maribago kay wala pa siya details good og pila ilang kinahanglanon unsay design sa ilang gusto nga itukuron so mao na ilang on the process na sila sa ilang paghimuspowe. Usa sa sugyot mao ang pagpabarog og tourist rest area sa Maribago Wharf nga hitsa sa comfort room. Sa 5 ka mga pantalan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, sa Maribago Wharf na kolekta ang 12 kantidad sa environmental fee tungod kay anaa dinhi dili lang ang mga island hopping apan naa usab ang mga water sports ug diving nagamit lang og tent nga nagsilbing pasilungan sa mga collector sa environmental fee. Hinoon gawas sa mga proyekto gitataw ni Quezon nga mausab kini ang kuhaan sa admin cost sama sa sweldo sa mga job order personnel nga gidestino sa 5 ka mga pantalan sa dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.